To my channel, it's Mitch again. So for tonight's video, I'm gonna show you how to inject yourself with glutathione. So, disclaimer lang guys, dili ko isa ka professional nurse. Wala akong nagtrabaho sa isa ka hospital or any related to medical company or unsa pa na diha. So usara ko ka sikreto. Okay, so I'm not recommending this to everybody. So wala ko nag-encourage sa mga tao nga mag-take ta ani or mag-inject ta og kanang glutathione. It's because wala ta kay bakon sa effect ani sa lain-lain nato nga panglawas. So dili tanan nga gigamit nako suitable sad sa inyo ha. So ani ni siya. This is for my own risk ako aning lawas. Dili na siya same sa effect sa inyo ha. So I'm not recommending this to anyone. So ako lang ipakita kung giunsa nako pag inject akong kagalingon with this supplement or vitamins nga naa nako. Ha? Okay. And then makita din ninyo kung unsa ko mangipanggamit in injecting. So ayan. Hope you like my video about this glutathione injection, and don't forget to subscribe and feel free to click the notification bell down below for notifying you if I have new uploads on my channel guys, ha? So, sugdan na nato ang pag-mix. Okay, so first, kinahanglan nato ang atong mga vials o ampules. So, ano ni siya? Kalangasad sa bus. Okay guys, so mao ni atong kinahanglanon. Kung makita ninyo siya, ang akong camera is nakakuan magud siya selfie. So, kuan siya dili maklaro no, but it's Tatumax sa pag litok ani niya. So this is made in Japan. Makita ninyo, baliha lang siya ining basa. So this is IV lyophilized powder, then 1,200 milligrams of reduced glutathione. So yan ani ang sulod niya. Ayan. So there are only 5 vials left. Kaya nagamit na ako ang 5. So wala ko nag-cover ato nila. Butong iputi na ba ko? Oh, iputi na. Wala pa. O, kaya ato lang siyang andamon ha. So magkuha tayo isa ka vial. So beware mo guys kay naay mga kumakalat na fake aning mga glutathione. So dapat legit inyuhang palitan aning gluta. So dili mo pataka og order or makita lang niyo sa online. So dapat naamoy kuan na niya supplier nga legit good. Nga dili siya fake. So another ato ang i-mix atong gluta is ascorbic acid. So this is vitamins. Glutathione is a supplement and this is vitamins. So pila ni siya 250 milligrams per ml, then 500 milligrams per 2 ml. So man ni siya ampule. So magkuha ta og isa, mani ato ang gamiton. Atong isagol sa atong gluta. Okay, so we're done. And then don't forget the eye to have this 10cc syringe. Ayan, 10cc syringe, and this one butterfly or the scalp vein set. Ayan, og ato ang 3M. This is a first of all, the dili na to kalimutan ng atong alcohol. This is to disinfect the ato ang kamot first, then before ta magmix ha. So magamit sa alcohol, then also magamit ta ani in cleaning the area kung asa ka mag-inject. And then ato ang cotton pads. Then we have also the sodium chloride. This is 50 ml. This is good for 10 sessions. Kay 50 ml, then divide 5 is 10. So 5 ml lang atong kuhaon ani niya. And don't forget the eye to have this. So kay wala ako'y tourniquet nga nakit-an, so wala siya available there sa akong place. So nakita man ko og kanang naa sa daplin bitaw sa daan nga nagpinda og kunong para sa tirador ba rubber band ra ni siya. So rubber band nga lapad, mao na siya akong gamiton para makuha nako. Makuha nako or makita nako ang akong ugat na dako nga ugat. Okay, so this is used for tourniquet lang nako, replacement for tourniquet. Ha? So dili ni siya unta pwede kay dili kay mo stretch yung mayo. Then ang ato ang gunting for sa plaster. Then already don't forget to have water for you to be hydrated di ay para nga ang ato ang ugat is dili siya mukup-kup, then dali siya nato makitaan. So like ana mag-tourniquet ka diri, then makita na nato din ha or asa ta magkuan. Then ako sa i-share no, awa i-check. So lagom nga part dinhi man siguro siya nga part lagom, then diri sad ako kay ni siya nga lagom. It's because pag inject nako ani mao na dili ko hydrated. I think
I was dehydrated that time. So nga ako ang ugat is naglisod ko niya og inject. So pag-inject na ako, dagom pa lang kay daan wala pa ako ka-inject sa tambal or sa vitamins, ning burot na siya diri. It's because I think na dislodge or amot lang naon sa tuang ang dagong pagtusok sa ugat ba marag wala gid siya na sud, wala siya na shoot. So careful lang ta kay nga siya mulagom gid siya pero okay ra ni siya, maulian ra na. Pero pag burot ani is super sakit jud kayo. So mo na water. So dapat in a day makahurot ka og 2 to 3 liters of water a day para ka ma-hydrated. And then if you have gloves di ay at home, so you can use gloves. So, ano lang, mag-alcohol lang sa ako, ha? Okay, so kung natay gloves, pwede rin mag-gloves ta, no? Okay, so ato na siya. Ako i-down ang camera para makita na to. Dili ko maghangad maayo. So, this is the first material na atong gamiton, the syringe. So, this is 10cc. So, saan man na to? Pag you don't have to use scissor in opening, kaya naara na siya diri, nakabutang to open. So, naara na siya diri. O, diba naara na siya cut. So, anaon na nimo, kuhaon na ta ang syringe. Okay. So, dili ni nato ituslok katong pagalingon ha ang kaning syringe. This is used in aspirating the vitamin C and the sodium chloride. So, first natong buhaton, first step is to aspirate 5 ml of plain NSS or the sodium chloride na diri sa atong syringe. So, tangtangon nato ang atong juggling. Ayan. Okay, so tusok-tusok lang tayo ha. Ayan. Then, aspirate tag hinay-hinay. This is only water lang. Dapat ato siyang, we have to mix plain NSS or sodium chloride sa ato ang mixture or sa atong gluta para dili kayo siya sakit. Butang na nato sa atong vitamins. So, may na siya. So, makita ninyo? Makita na to. So, 5 ml. Akong gikuha nga tubig. Chang! Okay, so ato siya. Siya tabunan kay basig matuslok na itong kigul rin na dito. Okay, so ato na niyo siyang i-set aside. Then, next, okay, next ang atong ascorbic acid nga ampule. So, sa pag-open ani ato ipakita karon ha. Okay, so we have the plastic man sa katong sulanan sa atong syringe. So, ato lang na siyang i-fold into half. Then, kita mo sa dot. Makita ba ang dot? Okay, so makita niyo na siya glue nga dot din ha. So, dapat naka-face na siya sa inyo ha. Or, away na ako, then naka-face sa inyo ha nga side. So, ang pagkuan na to ani is, balik ko padong nako. So, paanak ko ha. Dili ko padong anak. So, pabalik ko diri. Just in case, ato lang na siyang butangan o plastic just to be safe kay basig sana siya makuanta sa iyang glass. Okay, mag-break man ta og kani. So this is a glass. Ha? So ana, ato lang i-cover. Dayon ato lang push. Okay, push na to padungad to. So mana siya. Okay. Oh my god. Ayan. So ana, nakita na nato no. Okay, so ato na siyang nabali. Okay, so ato lang yung padaplin. Then, ato siyang i-aspirate ang ascorbic acid. Okay, so nasuda na ito dito kanan. So makita na ito sa syringe, naabot na siya og 7 ml. Can i-add up ang 2 ml nga ascorbic acid sa 5 ml nga water. So, ato na siya i-close. So, next step is to open the vial of glutathione. So, ang pag-open niya, simply, nauna na siya ang kaning cup or pinaka-top na cup niya, kani. So, ana lang. So, naana siya rubber. So, ana mo siya itusok ang kaning mix nga ascorbic ug ang water. So, again, magkuha ta. Ato siya i-open. I-syringe dayon. Ato na siya ituslok. Then, automatic na siya nga muagas or musod. Naghihapon na ito ang syringe kaya ito lang siyang gamiton ron. And then, kani is saan mo siya na to i-mix lang, dili siya uyugon na pa na ha. So atong buhaton is iyan na lang. Okay,
waiting no nga ma-dissolve ang granules niya sa sud is magkuha sa taog cotton pads. Then kay dako-dako siya, isa to siya i-cut into half. Ang half is gamiton ni nato pang ano siya, pang cleansing. Then kani is atong buhaton para after mag-inject, para cover siya sa imuhang ditusukan. So like this, ana lang. Then ato lang na siyang i-ano nila ha. Ana. So mag-prepare jud ka ani. And then mag-cut lang sad ka para sa butterfly na ma-set lang siya. So ani. Okay, so we're done cutting. So okay na siya, wala na solid parts, wala bilin o particles lang. Okay, so itong buhaton is ato siyang aspirate, and ibalhin na to sa ato ang 10cc syringe. Okay, so i-open na to balik. So ato siyang i-aspirate ang ato ang glutathione. So, mo na ni siya to ang mixture. So, it's 7 ml or mga 8. So, pauna na to ang iyang kuha. Para may bubbles. So, cover.